Magpabiling solid kapuso si King of Talk Boy Abunda human mi-renew sa kontrata ubo sa GMA Network. Mitambong ang makadagkuan sa Kapuso Network atol sa contract signing kagahapon February 12. Padayon siyang maghatod og mga chika sa Fast Talk with Boy Abunda nga makita sa GMA Afternoon Prime alas 4:45 sa hapon. Meet the fierce and fabulous ladies nga mulangkob sa Sparkle 10 nga sila Faith De Silva, Rabia Mateo, Ashley Ortega, Lian Valentin, Shuvi Itrata, Lexi Gonzalez, Angel Garjan, Lizel Lopez, Kid Valdez ug Elvin Nueva. Andam silang mopakita sa ilang nagkadaayang talento sa mga umaabot nga Kapuso projects. Sa Love Die Repeat, mitugaan na si Bernard sa iyang work best friend kabayan silang relasyon ni Chloe. Napasaylo unta ni Angela si Bernard sa nasayran nga relasyon nila ni Chloe sa rason nga nagtuo siya nga kabahin ra kini sa past life ni Bernard. Apan nabalikan kini human adunay nahitabo ni Chloe ug Bernard. Butang nga gikakurat sa iyang amigo. Nagmagahi si Chloe nga undangon ang ilang relasyon nila Bernard sa pagtuo nga sila ang ngayon sa usag-usa. Si Angela padayong wala masayod sa ilang duha. At ang ipa ang mga nagkanindot nga mga eksena sa Love Die Repeat pagkahuman sa Black Rider 8:50 PM.